Hello guys, kumusta man mo? Kini na pod si Manny Bohlano Vlogs. Sa wala pa nakailan ako, paliho kog subscribe sa akong YouTube channel. O kayaw kalimtig hit ang bell para ma-update mo na ako ilang video. Okay guys, kuyog ta ninyo. Kung tagpay bayo sa sitio ko din. Uban kong panagat guys para makasudan o makakita po kwarta din nagkuha. Ako lang yung i-forward gamay guys ha para dali na tumabot sa baybayon.
Kini guys mo ni kuha na nahog alimango. Okay guys, kanang nakita ninyo mo na ang sitio Lubi. So na guys, wala pa kuryente ding napita. Pero karon bintahan na kay naanay kuryente daghanag na muyo. Aligri na sab. Kaya ang mga kabatan unang sa una mga naghimo naman sa bata. Mga bata doon na ta sa mo ang balay guys. Among Pinoyanan sa una. Dinimi na mo sa una guys. Since kuan pa 2010. Ibalhin nami guys. Na mao ni siya. Mao ni Bermuda sa una din ni dara guys. Mao ni siya. Mao ni siyang balaya. Mga gabok nag kuan guys. Amakan. Pero pwede pa siyang mapuy-an. Imo ra siyang renovate. Haligi lang kuwang, haligi o salog, pwede na. Kaya ang atop guys, pwede pa man. Wa pa may buslot guys. Okay guys, abot na gid ko. Salamat kayo. Ayo. Wala may tao guys. Asa kag mga tao ani din eh. Atong arios pikas guys. Basig na aring duguan. Nagibuhat. Monig balay sa among uyuan ug iyaan guys. Karaan na kayo siya guys, nagikaunas balas ning kuan ani lawom. Aning mga sawg daghan og mga baspot. Tawa guys na sila yung mga kuan dire.
kana bitawong garden kita. Garden daw. Tanaw na to guys. Gardenan. Mga buwak. Napoy kuan guys. Luya. Kamuti. Gabi. Napoy mangga guys. Og napoy okra diri tanawa guys. Okra dilang okra na pay bunga. Oh ha. Tanawa lang oh. Udlot pa ng bunga ha. Dami kaya na kuan guys. Sabaw. Isda. Bisag nganin guys tulog dagat pero buhi kayo ang mga tanom guys. Oh. Walang green na kayo. Na po yung mga ganas guys. Lamin ni siya sagol sa bawang isda pangpadugang og dugo. Ganas. Tuod guys, sa una man guys, wala man na uso bitaw ng mineral. So ang among butangan na mong sandayong amo ang atop or sin sa mani na butangag sandayong para matigom ang tubig mo aga sa ani guys. Mo ni siya imno na mo na guys. Pero ang among buhaton initon sa namo una usa imnon. Sa laon sa namo na dadir guys pakiton muna ho. Yun sa pagbutang sa sala na ngana yun siya pagbutang guys. Pwede og mga t-shirt nga hinlo kayo or kani screen na pinog mata. Mao ni punduhanan nila tubig guys Kani di lang nato oblihan guys kay mahugaw. Kini guys mao ni gamit namo pang-abog sa isda. Ang tawag na mo ani guys kuno siya dumbol. Imo ni siyang tagsok sa ilawom iduso aron mubuto tong ilawom aron makadungog ang isda aron mudagan padung sa pukot. Ngana siya guys. Okay guys, adto nami. Pakiton lang tamo sa amo ang kuha og daghan ba. Magtagalog sa ta guys, try na nato og makamaw ba. Medyo mahangin guys. Mahangin-hangin sa labas. Sugab itong kapon. Oh. Ay, dito tayo guys kasi mahangin. Okay. Ito yung kasama ko guys.
siya. Guys, papunta na kami guys. Papunta na kami sa laot. Yan si Ate Nini. Sama namin. Bali, tatlo kami guys. Medyo malalakas lang yung mga alon guys. Kasi mahangin. Tingnan nyo guys, may barko doon oh. Pakita natin yung barko. Sana yung barko guys. Yan, barko yan. Barge. Ang ganda ng guys, sunset. Yeah, sunset. Sunset. Ganda ng sunset guys. Ayan, kasama ko guys. Biyok. Barko yan sa dulo guys. Pilit na yung tulong namin. Summer tulong ng mobile. Ito guys na naglalagak na kami ng bukod o lambat para panghuli na isda. Medyo madilim na guys. Medyo madilim na guys. Kunti lang. Yan po. Vlog na si Janet. Okay guys, salamat sa pagtanaw. Amping kanunay. God bless. Bye bye guys. Bye bye.